adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga makatagong kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Lilia, hingkod ang pangidaron, taga San Fernando, Cebu. Punto legal kining akong suliran, kabahin kini sa akong pagkatao. Ang nakarehistro manggod nga akong ginikanan, dili ang akong mga biological parents. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa pagkatao pa lang nako. Ingon ining mga panghitabo. Kinsa barong nanuktok nga uwan man kayo sa dawat. Susiha gani kay sigurado ko nga basa na kana sa uwan karon. Ma, Uy, Bilya, ikaw magkudiay ni. Ngano nagpasinguan man mo sa mga bata? Bago ka pa bayang nanganak? lang. Sud mo sa mga bata. Pag-ilis mo ha, kanang ugang sinina, unsabay na hitabo ninyo. Gidoo ko ninyo, oy. Di pa nagbuwag ang sulbad ni ining tanan, oy. Pag-istorya ka mong usab sa Leo. Dili na ko sa inyong anak, ma. Sobra na kaayo siya. Kamu masad mismo nakailagot sa inyong anak, God. Diyang naminyo ko niya. Dili naman ninyo na ako gipapasa ng pagdisiplina sa inyong anak. Nga dili na gyud na ako kaya. Natulo na lang ang among anak. Apan ingon paghihapon niya na si Leo. Bago palang gani kong nanganak ng among ikatulong anak. Nainahon sa niya ako itsura. Pulos ng bunog kay gikulata man ko niya. Ay, Madi na ko maoy. Sabta lang ko ninyo ha kung ubiya na ko sa inyong anak. Ilikay na ko ang akong kaugalingon sa kasalbahis niya. Og sa taon ko ninyo nga sa akong pagbiya sa inyong anak. Ibilin ko sab ninyo ang tulon ako ka mga anak. unsa? Hasta kining masuso? Madili ko makapadayon sa kinabuhi kung magdadako anang bataa. Og nahibaw ko nga makabuhi mo ning tulo na mo ka mga anak ni Leo. Engineer ko na sa papa, nya may kaya mo. Mao nga nakasiguro ko ma, nga maayo ang kaugmaon sa ako mga anak, uban ninyo. Delia. Unsaon man nato ni Calixto. Nga sige manigilak ang batang gamay. Nagpapalit na ko gatas. Nagpasuko na ko. Alon nga makatutoy na ka ng atong apo. Grabe, Delia. Nakaako sa pagbiya siyang masusong anak. Ug ang salbahis ng anak, asa nagkaturon. Asa nagkaalis Leo. Nahibaw na ba kalis siya nga gibiyaan na silang Delia? Naunsa naman intaon ning mga tawhana, oy. Ay. Oh, asa na bang gatas nga akong gisugo ni mo, Bibian? Di ara, sir. Pero, Sir Leo ko no ba? Oh, kaya naman. Sakit ana ba ni mo siya? Kay niya niya mga anak din mo. Gihatod ni Delia. Nadakpan ko na si Dong Leo, sir. Uy, kay nangawat. Unsa? Ako ang batang masuso nga gibilin sa akong inahan sa akong mga apuhan. Wa na gani mi inahan, napriso pagyud ang among amahan. Ang katapusan akong nahibaw-an at higayuna sa akong inahan, miadto ko nun ni sa Manila, ug naminyo pag-usab. May nalang gani nga maayo ra kahimtang ang akong mga apuhan, kay engineer man ang akong lolo.
Dihang 4 years old na ko, o paeskwelahon na unta sa akong mga apuhan, ilang nahibaw-an nga wa day ko marehistro. Ug ang ilang gibuhat, ila kong giparehistro, ug ang akong mga apuhan ang mibarog nga mo'y ako mga ginikanan. Kay patay na masab atong higayon ng akong amahan. 9 years after, mibalik ang akong inahan. Gisong ang akong mga apuhan og perting sukua. Unya, Ikihat among inyong gibuhat. Ngano inyo man ang giparehistro ang among kamanghurang anak? Nga kamoy ni angkon nga maoy mga ginikanan? Nga dili man na inyong anak? Inyo man ang apo? Kalma lang, Delia. Tungod kay gikinahanglan ni atong higayon na. Kay kinahanglan namang mo eskwela kinis Lilian ug wa mong iyang mga ginikanan. Bisa na. Sayop lang gihapon ang inyong gibuhat. kinsa siya, Lola? Ako ang imong mama. Og dili ka na si Lula nimo mo imong inahan. Naibaw man ko. Giang ko na lang ko nilang lolo og lula nga anak. Kikipiyaan man ko nimo. Tiyaw mo na, ma. Giyon sa ninyo pag-brainwash kini nga akong anak. Kaya dili mo gustong kuhaon ko pa ang akong anak, di ba? Dili na mo idaw nimo ang imong mga anak, Delia. Mahimo na mo ihatag pagbalik nimo ang imong mga anak. Kana kon makasalig me nga mahatagan nimo og maayong ugma ang akong mga apo. Oh, Lilia, mao ni imong inahan. Kung kuhaon ka niya, Dili man kumuupan niya na. Dili ko. Lilian! Lilian! pasayloa kami, Delia. Apan kung dili gusto sa imong mga anak nga kuhaon nimo, di na mo sila ipugos o padani mo. Kung mauna, ikihata mo! Timanin na ninyo! Timanin na! Lakaw sunda si Lilia. Basin og asa kadto siya mo paingon. Lilia, ni akaramang guday din hiday. Lola? Lola, ayaw ko ihatag di mama na ko ha. Di man ko niya. Ay dili, uy. Di ka ihatag na mo kung dili ka gusto. O kung makita na mo nga dili ka pa eskulahang mama ni mo, ay dili, uy. Dili ko musugot. Kamu naman ko nilulong akong mama o papa. Maun dili na kahilabot si mama na ako, Lola. Anak naman ko ninyo. Pero karohon tani maha. Anak lang ninyo si Lilia sa papel. Dili gyud namo siya igsuon. Maong kung magbahinay na mo sa inyong katigayunan, ang bahay ni Lilia, sa bahay na ni Manuel Leo nga among maguwang, ug dili isip inyong anak. Fimyo. Hangtod karon nga dako nako, balik-balikon gyud ka na og sulti sa akong uyuan, nga ang bahin ko nun ako sa kabtangan sa akong mga apuhan, adto ko haa sa bahin sa amahan nako, diin bahinon pa namong tulo ka igsuon. Dili ko niya pahatagan sa akong bahin isip anak, kay sa papilang kuno ko anak, apan dili mi managsuon. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kay namatay naman ang akong papa, o gibiyaan sa ming mama, giparehistro ko sa akong mga apuhan, diin sila ang miparok nga maoy ako mga ginikanan, aron ko makaeskwela. Sayo pang gibuhat sa akong mga apuhan? Ikaduhang pangutana, ikiha ko no sa akong mama ang akong mga apuhan. Mapreso ba yun ang akong mga apuhan sa inyong gibuhat? Mapugos ba yun mi ukuha sa among inahan, bisag dili mi gusto? Ikatulong pangutana, aduna ko'y lawom nga kasuko o pagdumot sa among inahan. Pwede ba na mo siyang ikiha siyang pagbiya na mo sa baby pa ko? O naminyo siya og lain bisan kasado sila si Papa? O buhi pa ang among amahan ni atong higayuna? Unsa masab nga kaso? Ikaw pa to katapusan. Ang bahin sa akong birth certificate, akong mga apuhan man ang nakabutang nga akong mother or father. Sa balaod, anak pagit ko nila?
ug bahin sa kabtangan sa akong mga apuhan, matod sa akong uyuan nga akong bahin kuno, adto na sa bahin sa akong papa nga ilang igsuon, kaysa papel ang kuno ko anak. Angay ba kong muuyon, anak? Palihog, tabangyog tambagi ko, kini ang akong suliran, Lilia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, it's my golden voice ang inyong mapaminaw karong adlaw og tungod kay ako usa ka legit nga abogada, ako'y muhatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, willing to tambag here sa mga emotional natong mga pangutanag, mga problema sa atong crush, ato ang pika, sa mga gibiyaan, sa nasawi, sa gigosting, sa mga wa na nasuportahan, sa mga gibiyaan, no? Wa na gyud baliki. Ay na lang po magkagool din ha. Ato na lang ng suryaan unsa na to pag move on. Ha? So, ipadangin niyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sama sa to ang letter sender karon, taga San Fernando, Cebu, pero atong taguon sa pangan nga si Lilia. Di na mo isulti ang iyahang tinuod nga pangalan. Okay? So, si Lilia ning suwat ni nato kay na siya problema nga punto legal, no? Kay kabahin sa iyahang record of birth, no? Ang nakarehistro nga ginikanan sa iyahang birth certificate, dili ang iyahang biological parents na sinati nato sa drama, no? Nga naagyod to'y kakulian ug paghitabo sa ilahang pamilya maunang wa siya girehistro sa iyahang biological nga parents, no? So, kanang mo na ang iyahang mga pangutana kay mahog manggod nga I think ang iyahang parents ang iyang apuhan. Okay? So, una niyang pangutana, kay namatay naman ang akong papa o gibiyaan sad ming mama, giparehistro ko sa ako ang mga apuhan. Diin sila ang nibarog nga mauy akong mga ginikanan aron ko kaskwela. Sayop ba ilahang gibuhat sa akong mga apuhan? Sorry to say this, Miss Lillian, but yes, sayop. Nga naman, ang birth certificate, maugyod unta ni ang atuang record sa atuang pagkatao. So, dapat sakto gyud ug accurate ug tinuod gyud ang mga detalye nga atong ibutang dinha. Kumubutang ta sa atong pangan kung unsay atuangan, kanus ata na tao, especially kung kinsa gyud ang atong ginikanan. Kung may kag kinsay atong ginikanan ang pasabot dinha sa birth certificate nga fill-upan nato, it refers to the biological parents. Kinsa gyud ang imuhang mama o kinsa gyud ang imuhang papa. And kaning birth certificate manggod under oath ni. Delikado ni nga sayop muna kanang naagi na siya separate kanang mga sinumpaang salaysay kung namakakta dinha perjury man na. Pero kani diri maski pag sinumpaan ni lahi ni nga kaso ang tawag ana simulation of birth sa revised penal code, no? Kay ngano man mas dako manggod siya og kaso. Of course, no, in fairness ni Lulog ni Lula, kasabot ta kay at that time siguro wasad sila ka-realize nga sala day na or sayop na or krimen na, no? Punishable na. Ang ilaha at that time is your welfare. Kaso lang, sayop ang gibuhat nila. I will really say, no? Ikaduhang pangutana, ikiha ko no sa akong mama ang akong mga apuhan. Mapriso bagyod ang akong mga apuhan sa ilahang gipuhat. Mapugos bagyod mi og kuha sa among inahan. Bisan nga di mi gusto. Well, taysa, ako sa dini-check. Wadi ko kasultig ako ka. Lilia is old. Sa akong nasayran, mga 30 anyos na kabal, at least year of age, no? So, di gyud. Ang ako alang nga kanang ang imuhang mama sa ako ang na sayran gibiyaan mo. So kahawd good niyang mukambak karon. Nya ko man ikiha pa niya inyong apuhan. Hamay ka maayog sumbalikan po ninyo sa gihag abandonment o support sa mga panahon nga nawa siya imura bang apuhan mo inigam og nag-atiman ninyo nya ikiha na noon mo niya. Di man sad mo niya pud makupakuha na kay
of age naman ka, pwede naman kang mag-decide og asa ka gusto. Okay? Ikatulong pangutana, aduna ko'y lawom nga kasuko og pagdumot sa among inahan. Pwede ba namo siyang ikiha sa iyang pagbiya namo sa baby pa ko og naminyo siya og lain bisan kasado sila ni Papa og buhi pa ang among amahan adtong higayuna. Unsa nga kaso? Pwede gyud nimo makiyag adultery day ang imuhang mama og abandonment. Ang ako alang sad, actually, Lilia, pabugnawon lang sa gyud ti kagamay, no? Kay kasabot ko sa panghitabo nga gibiyaan mo na ay lain ang imuhang mama, di sad ta kabaw gyud ug unsa gyud pud ang ilahang relationship sa imuhang papa ug mama adtong higayuna. Naa sad gyud siguro'y rason, no, nganong ni fall out of love siya. Pero at the end of the day, kanang moingon sila kadungog mo ani, no, kanang niingon, sana hindi na lang ako pinanganak. Di mo lang ako pinanganak. Ako ba? I had mixed feelings ana, ha? Nato na trending na katong sa graduation, wa ko ganahi. Kasabot ko nga wa na to gipili mapanganak aning kalibutan na. Pero being born and having life is a gift in itself, no? And we have our parents to thank for nga nabuhi ta aning kalibutan na. Whether gigusto tang matao or wa tuyo or gituyo or gipangayo or giampo ta, the fact is life is a gift. Unya kinahanglan gyud pud nato i-cherish. And since it is a gift, bahala pag unsa ka batig-batasan ang inyong ginikanan. The fact remains is that we owe them our lives. May sa wa man ko nag-ingon ipakataw ko, uy, kaingrato nato nga kanindot ras mabuhi ta when they could have decided nga dili ipadayon, di ba? Gipadayon ta. Dili lang yun patas manggod ang kalibutan, kasabot ko, no? Nga some are born sa may man to sila attorney kay wala lagi nila gigusto pero lami man sila kaon, kami diri di may kaon. Sige lang. Kay unsa ta kay magmalipayon ba pud dito sila tinuod or dili? Lami lagi kag kaon pero gubot man pud imong pamilya. Kani diri insakto ra or apiki pa usahay pero malipayon mo. Lain-lain ba? Lain-lain og circumstances, but I always feel that there is always something to be grateful for, no? So, hopefully, Lilia, di man gani siguro maokey ang imong relasyon sa imuhang mama, no? You'll find it in your heart to forgive her and see the positive side of life. And di lang, to answer yun, itubag man tika nga pwede nimong makiha, pero di sagud siya mo isolusyon sa inyong problema, no? Kay kana siya pagpanimaos naman na. And it's not for you. You should be grateful, no? Move on lang ka. Isat aside lang na imuhang mama, padayon lang din na. Kay total na makiapuhan. Ikaw pa, tug katapusang pangutana, ang bahin sa ako ang birth certificate. Akong mga apuhan man ang nakabutang nga akong mother o father. Sa balaod, anak bagyod ko nila. Ug bahin sa kabtangan sa akong mga apuhan. Matod sa akong uyuan nga ang akong bahin ko no, adto na sa bahin sa ako ang papa. Nga ilahang igsuon, kay sa papel lang ko anak. Angay bakong muuyon ana. Well, kung ang atong yung balaod ang sundon, number 1, sayop mangyod pod tinuod ang imuhang record. Ang manunod lang yun manggod tinuod is ang mga anak. Di manggod po ka tinuod nga anak. So, pwede siguro nga, although, gray area yun ni siya, kay imong lalison, pwede yun ka moingon nga sa balaod. Kaya akong birth certificate, ako mga apuhan, igsuon ta, pero kabaw magugag unsay tinuod. O niya, pwede man po yun na ma-refute or ma-question po sa imuhang uyuan nga, sayop ang imong birth certificate. Know your place na lang. So, kung unsay bahin sa imuhang papa, maura po'y kwaa, kay mauman po ang sakto. Di na lang natudungagan ang sayop, Inday Lilia, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Mana so sa ka awit. I've been cheated by you, I don't know when. So I made up my mind, it's come to an end.
Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking paminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nga akong kaagi. Ako si Marco. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mamma Mia. Mamma Mia, oh again, my, I could never let you go, Mamma Mia. No, I really, my, never let you go. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaaging karoon? May kini sa kalalaki nga taga Tagbilaran, Bohol. Ang atuan tatampo nagdasingan nga Marco. Kagwapo ko na to, Ronak. Napay pinabuke of flowers. Anniversary ro namo ni Eliza, ma? Mao ba? Nahala, sige. Lakaw na, kay tingalig maliit kasi inyong sabot. Sige, ma. Bye, ma. Late na po siya. Mag 30 minutes naman kong paabot tilip. Wapa mong gapon siya. Ay. Siya ka nang isuod pa yung din eh. Marco, sorry. Sorry nga late Babe. ko. Unsa ako namgoy kalit-kalit nga meeting ko. Okay na, babe. Ang importante nga niya na ka. Here, flowers for you. Thank you. Dali na. Mag-order na tag food. Marco. Alexa. Mag-shower on ako. Sige, babe. May text ni Alisa. Saan pa? Jerome? Gimingaw na ko sa nahitabo na to paggabi eh. Kanusa mo usap. Kinang ko. So, wani mo siya kumprontaha bisag nabasahan na nimo? Kalibog ko saan. Galibog kag unsaon o nahadlok lang gyud ka nga magabuwag mog dayon. Marco, best friend ko nimo. Ug nakaila na kaayo ko nimo. Ambot, Lara. Huwag ko maibaw. Huwag ko maibaw kung ako ba ang doon na isayop. Gihatag mo na ako ang tanan. Marco, usahay manggod. Bisag unsa pa kaayo imong nabuhat. Kung dili ka niya kayang mahalon og tinud-anay, dili gihapon igo imong mga nabuhat nga kaayo dito niya. Lara. Babe, sorry. Dili ko pwede ron. Mau ba? Nga naman, mahilakaw ka? Oo. Laki kasabot og una, Gon. Sige. Next time na lang. Sige sa pagsabot, babe, ha? Huwag kaso, Elisa.
ambot nimo. Amungon gyud ko nimo aning lawom nas kagabion. Mura tagtala din ni sa labi sa kondo ni Eliza ha. Bes, sige lagod. Ubanis ako. Naro ko'y gustong susihon. Unsa pa may susihon nimo? Nga nasakpan namang din nimo. Imo na lang gyud untang gikumpronta aron mahuman na ni. Oh. Na si Eliza. Tabunin na imong naong ang magasin. Dali. Basi makakita siya nato. Oh. Nagod siya'y kuyog lang lalaki. Klaro kaayo nga dito nagikan sa iyang unit. Saon sa mana? Huwag yapon kay planong kumprontahon siya. Nasakpan ka di mo mismo sa atubangan, oh. Tinimay mo. Bes, salamat sa pag-uban ako, ha. Maghuwat na lang ko nga musuod siya balik sa iyang unit. Aron, adto ko mag-istorya niya. Ang sa may plano ni mo? Buwagan ni mo siya? Jerome? Marco? Ikaw? Nganong niya ka? Lawom naman kayong gabi. Ako lang isusi ko ni abang yung malaki. Marco? Magwagid ko masayop. Kay nakita ti ka nga na kay gihatod nga lalaki sa gawas. O klaro kay nga gikan to din hisi mong unit. Please. Sudo na. Anito sa sud mag-istorya. Nga naman, Eliza. Asa mo ko napita na sa'yo? Marco, sorry. Diusap ko kay Bawa rin nabuhat din ako. Sa minaan niya, gawa na ko. Excitement? It made me feel alive. Pero lahi ka. Hindi mo makafeel ko nga at home ko. Pero Eliza, dili ko bahay lang nimo, nga ulian lang nimo kung kapuyo na kagduwa. Marco, sorry. Sorry. Mahal kita ka, pero di ko matawat yung gipuhat ako. Yan ko, ron-taruhon yung tanan. Dili na ko. Makibuwag na ko nimo. Marco. Mauna nga dako na kay mong kausaban. Kung ano kalit ka lang nibugnaw na ko kay di ay. Di kay lalaki. Nga nakapalipay ni mo. Marco. Marco, hosto na. Daga na kayo kag nainom. It's okay na ni. Bisag sakit pero at least ibaw na ko kung sa may tinawad. Marco, makakita na kag laing babae nga deserve ni mo, uy. Thank you. Oh, Marco. Ibaw ko, Lara. Best friend di ka. O, nakailaki ko ni mo. O, daw na kong nakabantay nga may nalahi sa mo tinagdan ako. Oh. Ikaw na lang untang akong gimahal, no? Marco.
sayop ni. At may nakasayop. Single ka. Mag-single lapot ko. Iba gusto ko nimo. Oo, pero... Sa atin, malimot na sa tangkaw ka na yung karukabyaw na. Please. Marco. Sa? Kadagan mo mahitabo sa imong best friend pero hangtod karon. Si Alay sa paghihapon nimo. Hangtod karon bay. Di gapon siya mawa sa kung una-una. Sige. Sige, binuangan na ka. Mahal pagyapon ako siya bay. Sa tinuod lang, doon ay part na ko nga nagmahay nga nung nakigbuwag ko niya. Ay, bay Marco in town, si Lara in town. Ka-unfair sa anak para ni Lara, oy. Naibaw ko. Pero sa ako na po kung maugni akong gibati. Tuod. Nanguta na ba si mama kon? Uyab na ba kuno ta? Kaya nakabantay ko no siya nga lahir ako na nga tong banding karon. Mau ba? Okay ra ka? Murag, ganina ra ka nga wa sa imong kaugalingon. Okay ra ka. Okay ra ka, Lara. Ikaw po ilang tingal ko sa trabaho. Mao ba? Nisulti unta ka. Pwede magdili lang nato dayon na ning lakaw unta nato ron. Sige lang, good. Di ko ganahan nga magguba ang imong expectation mong mahalag kapoy ko basta para nimo. Thank you, Marco. Sa tinuod lang, abi ba ikid nako nga dili na ka makabantay sa akong tinuod nga na-feel nimo? Abi nako pang best friend lang gid ko. Lara. Og nalipay kaayo ko nga gidungog gid ni Lord ang ako mga pag-ampo. Kay sa tinuod lang, way laing lalaki ang makahimo sa pagpalipay na kog sama ini. Mahal kaayo ti ka. Lara. Mabdos ko. Ha? Mabdos ka? O, Marco. Unsa may plano nimo ani? Kung maunang napamabdusan nimo si Lara, kinahanglang pakasla nimo siya. Ma. Imo man lang napamabdusan. Kinahanglan nga barugan yun na nimo. Og mas maayo nang makasal mo sa dili pa siya mga anak. Aron way ikasulti nga bati ang iyang ginikanan nimo. Taw-taw dasang niya. Wako'y balita pa. Bahay ni Eliza. Kumusta ka siya? Mangstaw ko siya social media accounts ba? Kaslunon na di siya? Nganong muram ko? Gisakitan sa kong nakita. I've been cheated by you since and so I made up my mind. May bagong minyo na miniga ka. Ug unfair kayo sa iyong part nga
nagip ko'y ingon ani nga feeling sa akong ex. Pero sa tinuod lang, doon nagibahin ako nga makapungta na. What if kung mas niagwanta ko, ug mas ni sakripisyo ko, ug wala ko makigbuwag niya ato panahon na. Tingali, kami gyud ang nagkadayon pa. Inilang ko to ba? Daghang salamat, RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Marco nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit tinagulahan, Mama Mia. Oh, Mamma Mia, go again. My. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haga, ugapos sa direksyon ni Priscilla Raganaw. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawin. Yerusalem nining tulumanon, handumanan sa usagawin care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamin. Will I ever learn? I don't know how.